Ginpatinaw ni Governor Junjun Davide nga dili discretionary fund ang gigahin nga pundo alang sa buhatan sa gobernador ubos sa approved budget alang sunod tuig. Mikabat og 118 million pesos ang naaprubahan nga budget ubos sa buhatan sa gobernador nga mahimong iapod-apod ngadto sa mga local government units isip financial assistance ug development projects. King Perez, Sugin Limi. Subay sa giaprubahan nga dulan 2.6 bilyones pesos nga budget alang sa Kapitolyo, misaka sa 407 million pesos ang igahin nga pondo alang sa development projects. Apan usa sa mga bag-ong gahinan og pondo ang capital expenditure projects alang sa mga lokal nga kagamhanan nga anaay gigahin nga 110.5 million pesos nga budget. Ang maong item wala sa duha ka tuig nga milabay nga budget. Ang buhatan sa gobernador adunay labing dako nga budget nga nasa 65 milyones pesos. Tuwas pa sa maong pondo, anay laing mga items nga naaprubahan sa 440 million nga budget sa gobernador nga susama og tumong sa maong pondo. Kini ang development assistance to cities and municipalities nga naalang sa 18.5 million pesos nga menos og dulan 46.5 million pesos kung itandi karong tuiga. Laing pondo alang sa aid or development assistance sa barangay sabang mahimong ipang-apod-apod sa gobernador nga ana sa 35 milyones pesos ug mas minus og 40 milyones pesos karong tuiga. Apan matud pa ni Governor Junjun Davide nga bisan siya ang anay gahum sa paggahinog pondo sa mga development project sa mga barangay ug mga local government units, ipasiguro ang gobernador nga moagi kini sa saktong proseso. Matud ni Davide nga magpaabot lang kini og request gikan sa lokal nga kagamhanan ug mga barangay pinaagi sa usa ka resolusyon usa magamit ang pondo ug di na moagi sa provincial board. Matud sa gobernador nga dili kini susama sa pork barrel sa mga kongresista diin ang discretionary funds na himong tinubdan sa korupsyon. Di man eh. I mean, how do we usahaw na ito pagtabang sa mga barangays, mga LGUs, no? Muna ginay pundo girana for this aid to barangays. Doon nag basis, which are of course the resolutions and requests from these barangays or LGUs. Samtang matanaw sab niini kun giunsa ang paggasto sa mga local chief executives pinaagi sa pagpasubmit og liquidation report. For instance, financial assistance, ikuano mo na sa COA, ilaman ang tanawon kung if ni kuan bagyo ni tuman bagyo sa balaod ang pag-dispense na yun eh. King Perez, News. Dili panumbalingon sa pamunuan sa Dakbayan sa Subo kung asa mahimong tukuron ang bagong hospital sa Dakbayan human kini naguba sa linog. Ang Department of Health kinsa mitanyag og 500 million pesos nga hinabang alang sa pagtukod sa hospital, dili uyon nga tukuron ang hospital sa SRP kay duol sa dagat. Leslie Caminade Vestil, Sugin Limi. Bisan asa ibutang ang bagong City Hospital, walay problema ni Mayor Michael Rama basta lang makahatag kini og tarong nga serbisyo sa tanang Sugboanon. Ang Department of Health miingon nga di angayan nga anha tukuron sa Southfield Properties ang City Hospital kaduol kini sa dagat. Matud pa ni Mayor Michael Rama nga ang komitiba nagtimbang-timbang usab karon kun angay ba usab nga tukuron og balik ang bagong City Hospital sa limutangan niini. Wala sa problema ana. I have always been I wish it would have been at SRP. Final na mayor nga, it will be on the same time. For me, well, whatever that will bring the CCMC back, I will not have any problem. But of course, there are issues that has to be answered. Haron nga, when it's already being available, it will address all the concerns that we presented before. Matod sa mayor, ang disenyo sa bagong hospital mohaom bisan asa nga lugar, hinungdan nga magpaabot na lang siya sa desisyon sa komitiba. Matod sa medical director sa CCMC, ila usab nga gitun-an ang pagtukod ug balik sa mao gihapon nga lugar nga gibarugan sa naguba nga building. Actually, nag-choose me og at two sites, sa RPN, the old CCMC. So, sa among, it's up to the mayor, sa magisulto ni mayor sa iyang choice. Kung ako pangutanon, ganhara ko sa old site. Kaya it is accessible. Kanya dili na ta magkuan sa accessibility sa transportation, accessibility sa mga tao, knowing nasa tunga between the north and the south. Leslie Caminade Vestil, News 5.
Duha ka adlaw na lang mga kapatid, Pasko na. Doon na ba kamoy idea kung unsay lutuon sa inyong Noche Buena? Ato karong tukion kung nganong dunay Noche Buena ug unsay kasagarang andamon atol sa Noche Buena. Dennis Tanok, Sugilini. Gipailaila ni adtong buwan sa Nobyembre ang librong hikay, The Culinary Heritage of Cebu, nga sinuwat ni Luella Eslao Alex Conloy sa iyang mga suod nga higala, usa sa mga inilang heritage writer o food lover. Sa iyang pagduki-duki, 52 ka recipe ang iyang naukay, pinagisab sa libro nga Lagda sa Pagpangluto ni Doña Maria de Ralios. Maminaw ka sa mga tao na mag-ingon, maghikay na ko. That means, maghikay na ko, I will prepare a meal. Nining panahon sa Pasko, panahon sab karon sa paghikay. Matod ni Loy nga nakuha sa mga Pinoy ang ideya sa Noche Buena gikan sa mga katsila. Diindungan sa ilang pagsakop sa atong nasod, ilasab nga gipailaila sa atong mga katigwangan ang tinuuhang Katoliko. Gida nilang regalo kang Queen Juana, ang Santo Niño. Ang Ginoo na nakit-an sa atong mga ancestors, buutan nga bata. Diba? Dali kayong na-accept, dali kayo na itong nadawat. So much so na karon the biggest celebration in Cebu is the Santo Niño festivities, no? Unang ang iyang pagkatao na atong i-celebrate og kada December 25. Gawa sa mga Pilipino ug Spanish food, nasunod sab nato sa mga Amerikano ang pagbutang og prutas sa lamesa. Mao nga kombinasyon sa lami ang pagkaon ang kasagarang andamon matag Noche Buena sama ining iyang giandam. Dunay queso de bola, embutido, kalyos ug uban pa. Ang Pinoy, Cebuano, ang tanang selebrasyon na magikaon. So ang Noche Buena nato, ato gyud ang sana ihalad ang kinalamian, the best na ato bahuna-hunaan nga pagkaon, basta na alay kanang matod sab ni Ma'am Loy nga kinaon sa mga karaang Subuanon mao ang isda, mao nga uso dinhi sa Cebu ang sugba, tuwa ug kilaw kon STK. Apan di sa ikalimod nga Cebuanos love to eat pork, ilabi na ang inasal nga baboy. Dili man tingali naa sa unsana sa kabungga sa pagkaon ang pagselebrar. Kanang mahimo man sad og i-tone down nato sa pag in sympathy with the rest of the country that Dennis Tanok, News 5. Upa kadto ang naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Lunes, Disyembre 23, tuig 2013. Kini si Frank Manilog Jr. Mga istorya nga di lang kutog sa pagkatod sa impormasyon. Musunod lang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kay labaw pa sa balita, Aksyon!